Ay lang, istorya. May buntag ninyong tanan. Sino pa kayo may mga naong bago pa mata. Woke up like this ko no, hay. Karon maghimo mi og challenge. Mao din ni akong gwapo na manghud si Marianne. Kay fresh, kay bagong mata. Bitaw ni anhira ni siya kung larga ni siya mo. Anyway, kung asay mas maayo na outcome i-type sa results, and if si Marianne ang madao, mo balik na siya sa mag-vlog na ko. Charot. Gym mo. Kung feeling important, ana siya. So karon among kalimpihan na mo naong ha kay puno pagag mantika. Among gamit kay ang garnier. Nice seller. Di na micellar. What lang sa may seller? Basta mo ni siya, ingani ka ni mo ni siya kana. Ikaw si first name buhaton sa ito. Ako kay mag-funda jud ko. Funda day. Ako'y buhat ka yung makeup yan. Pwede na sad. Ay, alam sige. Gigi. Sige, Bitaw di ko maayo makeup ug lain tao pero siya kasuwayan siya kadaghan. So ato suwayan ako kalaki. Sorry, na may mag-makeup challenge. Grabe na to. Di na may mag-makeup challenge. Ako na yung makeup niya, siya makeup na ako. Kaya siya, anad naman siya makeup lain tao. Ako, anad. Kaya ako, na makeupan. Ako rin ko galingon akong anad na makeupan. So, good luck namang duha. Good luck din ako. Kikibaw Good luck na ako. Good luck sa kanaw. Good luck sa inaw. Mo to siya. Game? So, papilion ako siya. Aning duha. Funda jud. Iyaha man ni. Fit me. Lahugaw ka na guys, sorry. Fit me. Charot. Maybelline. Alagang Maybelline. Maybelline, mahalon man ni. Gitabunan ang price. Sige. Sama na siya. Matte poreless. Na ako sa shade Natural Beige 222. 220 ro man na. 220 na na, joke. Sorry no, good. 220, Natural Beige. Muna iyang gipili. Mo ni akong usual, di ba? Kita mo sa akong previous. Di dyan ko madag makeup artist. Mamatay ako makeup. Puro na kayo patay, oh. Mamungkot Ka na, okay na. Okay, masiguro na. Di ginuton ko nito. Manamin ko. Nice. Nice na lang. Nice choice. siya. Okay. Mugong sa ko nga. Next is iset iset ang noun gamit akong gamit pang set or pulbos di mo ko magamit o press ka ng colored gani nga kuan kaning clean and clear lang kaning color white Diba? Yes. Kinumdo mo, wajig ko na. more na siya kung gamit mao ko sad akong gigamit pang set sa iyang fast lock Wala giti kang giset-set. ako na ay iset sa kunin mo bayot eh Sige. mantika ako na next kay ako sa akong usual routine next na ako kay kilay ikaw Kilay sad ko. Sige. Ikaw na? koy unangon og kilay or Ano sa'yo yung gamitan? kaning LA girl na deep brow Asa kaning kani Ito na erase na siya na ako sa shade nga dark brown
Di ba kanito ako powder to iya Shadow. kay Na gel. pomade na gel. Pomade. So, mo lang niya kung gamiton niya kay mas comfortable. Ako lang una. Ako ka una. Ay, ako One una look. kilay niya po. Mo niya kung gamiton kay mas. Tanaw ha before, mo na kong kilay. Walang ka shape. Hindi mo ganahan pang Instagram ko. Kilay. Bitaw guys, Uy. honestly, ako makaya. Usa naman dyan kakilay. Ano na siya? Maikog man sa tamo kilay ni mo yan. Musta naman ka, Gemma sa Limbaga? Tigatan ka diha. Okay. Sunod, ikaw na naman. Good luck yan. Sa'yo mong ganahan ako gamit pa. So, kanang mga tao nga wa pakita sa kong original kilay kay every time makita sila nako na ko kilay, mo ni akong tinod ng kilay ha. So, let's say, okay na siya. Nako, eyebrow gel. Ito nga na itong eyebrow gel para ma-save akong kilay. Sa lulo yun mis mga makeup artist. Mura na kong bakit ka. Oh, no, just me. Mura ko na kong dito na. Mura kig sobra o diri o. Hello, eh. Mga po din ni si Enon na way ligo. Dali. Mo ni Enon na way ligo. Dako na kasi si Enon na way ligo. O may ligo tanan. Sige, padayon. Oh, good ako killer. Sige, game. Next kay eyeshadow. Eyeshadow. So na ako'y BYS na eyeshadow katong mga brown shades. O katong bago na ko sa ni Chido na red wine. So, Sa imong gusto yan. Gamiton para nimo akong ganahan ko mag Sagdi na yung kilay, nindot dito ang kilay forever. Karong ron. dali. Mag-imbento sa ako. Iyon. So if I do my own makeup, 15 minutes ra. Kaya gapuli-puli man may I'm done. 30 minutes na. Ano sa'yo mo Ikaw. color gusto? Sige, magbuot kay... Sige, piyong nga. Piyong nga. Ganawan ko sa kong gibuhat. May pa, nag-set tag time ani para Pas. o kada. Ilang? Next nako niya kay liquid eye, mag-liquid eye ko niya. Awuro na yun, ang tarong gusto mo. Magkuhan pag dark din speakers yun. Ang tawag ni man nga makeup look ni. Zombie apit na Halloween. Zombie makeup look. Iya pa fresh makeup look. Igat makeup look. Yeah.
Kitty! Good morning! Dali, Kitty. Ipakita, tika, Kitty. Come here. Ano eh? Ani, commercial break. Commercial break. Hi, Kitty. Look. Hi, say hi. This is Kitty, my second son, and Ate Geng Geng. Hi, Kitty Love Love. Padayon sa may kay 30 minutes na ni. Full pack ng kwarto, guys. Padayon sa ta. Okay na? Ako na po. Now Ay, it's natag ni over. siya ni Chris. Ay, Chris Chris from- London. Gikan sa Wipro. Like you know. Nagkimpit lagi ka, Kitty. Nag-hairpin si Kitty Boy. Oh. Ako i-try og save akong kilay ha. Tanawa, God. Among mga now. Lord, Diyos ko, Lord. Yan o, nandiyan ko kasabot ikitiwas mo. Magsaon din ako pagtiwas. Iyang mess ako mo tiwas. Wala ko sabot. Hindi ko pwede mag-makeup artist. Adi, akansin ako anak kung tarungan ako. Challenge Ay, man ay, eh. So, mao may nabuhat. Last. Ay, siguro. Oo ha. Compared din. Dili ko may sila inside. So yeah, muna na siya. Next, ako kayo mag... Gitarong pa, ba't na rin kayo? Bahala na. Dali. Siya rin yung kamot kay give up na ang kamot. So, sa manigila ni challenge. Next is blush on. Kani, gamitan Ako ni usual Kani. also. Go. Ay, so palag diha. Kaya wak pa na human. Mas malagay ko. Gamay sa naligi. May tag makukanang kamo ba nagtanaw diha? May tag maka-feel mo kung unsa ka harsh siya kay kada. Okay na na ay? Okay, ako ang gamitin niya kay tint. Ever bala na nga tint in the shade Uptown Red. But sa ano finish? Drunk blush ka na. Next is lipstick. Ano sa'yo mo gamitin ang lipstick na mo? Akong gamiton ni mo is katong Kani ako wait. This one. Sa color? Per se? Sa may mga bilo di man itong mag-lips. Or ikaw lang, Jud. Be, tarong mo na to, be. Guys, dawanan na yung kamatauran. Nindot siya makeup. Okay. Prepared. See? Okay na? Yeah.
So, mo to siya. So, vocation. Mas nindot gid siya may makeup dito saan. Kung unsa inyo tan-aw hilom sabi. If tan-aw ninyo mas nindot mo makeup si Marianne, palihog ko butang sa comments para mabutang nako siya or ma-invite nako siya sa sunod nako na vlog. Tanaw akong pag makeup niya. Ganahan mo close up. Agad to. More. Please don't forget to like the video, leave your comments, and please hit the subscribe button below. Thank you guys. See you on our next video. Bye.